Revia! Saan naman? Ano kadapitan dyan, Ray? Saan na? Saan lang makaning swag? Ano ba? Biasa? Date na lang na. Mali. Ah, mali man. Okay. Yan. Sakto. 64 divide 9. Ano na? Dili mo na pili. Oo, yan. 3 man na yung mga answer. Huwag ganun, mali. 64 divide 3 man. Divide din ng 3. Di man po. Ganit din niya, kaya ko divide 3. Pwede po siya mag-divide 3. 3 yung may pwede. 192 divide 3. 192 divide 3. 64. Wala akong ibutang sa taas. 27 27. divide 3, 9. Anong butangan man mo nag-3 dun ha? Equal sa na dapat dinaang. Anong divide pa man mo? Equals na din na. Muna na answer. Oo. Dako ang sa taas. Hindi, mo na pagamay yun. Huwag mo pagamay. Anong divide? 24 times 8. 192. 27. 192. Erasure. Equal sa na rin na. Mo na answer. So, 64. So, 64, 9 times 6. Equals na dahil. 9 times 7. 63. 7 na siya. Equals 7 na din eh. 7. Oh, 7. 7 eh. 7. 1 over 9. 1 over 9. Okay, 9 times 7. 9 times 7 equals 63 man. Di. Plus 1, 64. Ano na siya? Ano na siya? Yan. Kabala naman siya. Ni Ungot naman din na. Tama naman na yung mga answer. Ayun, next fraction. Nawala ang kuwan isa ka papel. Yes, ito mo. Isa ang papel. Isa ang papel dia. Wala eh. Pangitala ito ka. Wait, ang dot na siya. Revia, dali na! Isa ang papel. Talaga na? Yun, Isa ilan. ka papel ba? Sobrang bright yan na, baby. Yung ikisi. Let's eat, people. Bagoong. With egg. Sana naman puti. Nakakabit ko sa iya matutuan rin. Hello. Hello, good evening. Hello. Maadjong At, gabi sa tomato. inyong tanan. Diriya sa Good awan sa evening, Miss Shara. Pilipinas is magabi na. Mishra boy, hello. Mishra boy, thank you for watching. You want to eat? Let's eat. You want it tomato sauce? Oh, tomato sauce. This is tomato. You want it bagoong with alamang? Siya nalilibog. Hello, thank you for watching. What is this, bro? This is limonsito. Maliit na bungon. Rice di. Rice? Ayaw na akong. Wala akong taka. Kuhan? Ano?
Kami ako gulong ag. Wala pa na kami. Filipino is very grabe. Grabe mag-eat to rice. Supernatural. Let's eat, Mr. Boy. Imo gisi ka pilya. Oh, kawa lagi ka. Gisi mo. Good evening. Let's eat. Gisi mo, gisi ang bibe. Wala, nakanak walo, no? Gisi ang bibe. Ya, gisi ang bibe papel. No, no, no. Ganda, may naman ang limundos sa real, limundos. Lemon juice. Hello. Ate, ako nang gi-times kay ako man gipagamay. Pwede Ada? na times. So, 9, 10, 18 over 9 divide. 1 man tao, ako Nine. na 1. Tapos ako na lang giputangag 1. Okay. Okay. 59 times. 29. Ay, 29 times 9. Teka, ito i-check na kung kakto ba na mo itong answer kay basta mali. Mag-isko lang sa anak, ha? Ayaw. Isko lang sa anak. Wala ka sir. Hilig yun na sa ako ba? Hilig ko kapsin. Asa man, naliwat sa ako. Tomorrow, mag-isko lang kayo ni Bibi. Anak na. Oh, lowest term na. Huwag mo lowest pa pala. Oh, pwede pa ni pagamay? Tsaka pag gamit ang calculator kung may pangatanong ni mo. Di ba, pwede pa man ni pagamay yun. Hindi man kung pwede pa niya magamay. Kung nga pa i-divide na. Ay, wala eh, di ba dyan? Ay, no? 15 divided by 3, pwede. 2, pwede. 6, pwede. 5, bawal. 4, bawal. Pwede. Bawal. 2, bawal. 3, pwede. 2, pwede. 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 May pag 9. Shit! Asa Ay, ako mga sa daw. Balik ka daw. Tawa na ka rin naman. Uy, pwede. Oo na, pagdali. Last na dali na. Bia. Nanay, pangalan. Dali. Ay, tuloy. Dito na kasi ka bandong ha. Dito, naibuha ka na. Agam ka ron. Bawal.